Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Huwag nahimo si Wilma sa kalit nga pag-abot ni Chito o gitabunan pa ang iyang mga mata. Mihangyo kini nga padayunon siya o aron dili madugay si Chito. Nakisulti na lang si Wilma. Pag-abot sa iyang mga anak, si Lyndon ug Lina, nabati ni Wilma nga mao'y gisgutan sa iyang mga anak si yaya nila Aling. Og dinhi, mihatag sa bukwarta ninyo si Chito? Uma, 100 kang Lina, ang ako kay 200. Napaki-chocolate ma. Puotan kaya si Titi Chito ma. Nya, maniningan man si Papa nga dili mi paduolo ni Tito. Ha, ma? Kuan. Tumana lang ang gusto sa inyong amahan. Aron dili na masamok na. Nga naman ma, ingon ra ba si Papa nga, anak ko nung may mangutanan nimo. Anong nasuko siya? Kining mga bata. Igot na gud mo ni Ana. Sige na be. Pag-ilis na mo sa inyong mga pangbahay o ibutang sa laundry basket ang inyong mga hinubo. Sige na, liwag na. May buhaton pa mi si yaya ninyo. Ay, agaray. Ay, lahi na yun ng doon na edad. Manakit daglawas. Labi na yun kinakubok-kubok ko. Agaray. Oy, Fide Wilma, na-stress. Naginuktok man. Subo mo kigitsura. Ano kaya? Tungod tingaling Sir Victor. Nakiksultihan ako, be. Maayon nandun na siya ikasulti bahin sa mga problema sa Agbana. Musak ako. May igo na kabutang akong mga anak. Nahadlo ko nga mahipawra sila sa hinungdan sa kasuko sa ilang amahan ako. Nahadlo ko. O si Chito, mapugsano na kaayo. Tagan ko basag ka siya sa panahon. Sa iyong birthday karong Merkules. Misaad ko nga makita mi. Napugos ko pagtando. Aron dili magsige og samok og panawag. Day. Nang Aling, may kinahanglanon ka? Wala, oy. Nalantawan tamanggod ka. Gikan dito ko slon ba? Nga di akas the rest. Naginuktok. May ginawa na lang ko nang. Ang nagkadool nga, pagpauling sir, maubaday. Usasap na. Anong naguna-una ka man bahay ni Ana, day? Dili da ka malipay. Malipay ka ayan nang. Kung sa iyong pagpauli, mahusay na lang unta ang among panagpingkil. Pues, mauna ka na ang higayon nga makighusay ka, nga magsulti mong maayo ba? Unang, paninguhaon ko, tungod og alang sa among mga anak. Buhaton ko ang tanan. Mahibalik lang ang among kalinaw. Ay, mag-ampo gayod ako, day. Kanunay, manggig ko nga, i-apel ko na sa ako mga pag-ampo kaninyong kahusayan. Ingon man ang mga bata. Salamat na. Tuod ay, day. Nahuman ko nagatiman ang mga tanom dito sa Gamay Garden. Pastilan, namuwak na ang mga orchids. Nindot kang tanahon, day. O bitaw, nakikita ko. O kumang ruses. Hala, migimaw na sa dagyag bulak. O gibalhin na ako tubangan ang mga ruses. Aron nag-abot ni Sir, makita niya ang nindot nga palibot sa garden. Makadasig ang tanaw ng mga tanom, day. Labi na o mamula. Bitaw na. Ay, nahalasigi, day, ay. Lataan na tingali ko itong bakang gilatang na ko dito. Susihon ko to, manihapon mo sa iyo. Kadiyot lang nang. Nga naman. Kanang ikaw mo'y maghatod sa mga bata sa eskwelahan. Pero may bakit nga naa si
Si Chito ba? Naabagid siya? O kadaganan, naa siya day. Kay mangunay man siya gatod na nang iyang pagumangkon. Nangga man yan is Juniper. Usahay po, lag driver, may mahatod Juniper. Ano man day? Kuan manggwid. Nahibaw kita nga nagduda si Vic nga may relasyon mi si Chito. Nasultihan ta na bitaw ka, ana? Oo, lagi, oo. Mao nga kuan. Gikan karon nang kung magkaabot mo si Chito dito sa eskwelahan, pasabta nga dili na makigsulti sa mga bata. Pasabta siya nang og dili na magsigig hatag og bisag unsa nga to sa akong mga anak. Sulti siya ni anak nang. Ay, nihiskot na ba ako ni anak niya ba? Bahin anak day? Pero ang mga bata man sad ko day. Oy, dayon nagduol ko si Chito. Sultihig usab nang. Ingna nga ako na mismo ang nagbaod niya ning higayon na. Ingna nga ako na mismo ang nagbaod niya nga dili na mo duol pa sa mga bata. Aron magmalinahon naming magtiayon. Sultihi siya ni anak nang. Buhaton ko na day. Pero ang mga bata sad God, pasidan sila. Ayaw hala pagpasabot. Kaya may bulong sa dunya nga nung didan na nato sila pakigso ni si Chito. Nga maayo magtao ka na tawhana. Ma, nag-video call sila si Papa o Kuya. Di sa room. Dali, ma, pagsulti mo si Papa. Sige day, adua. Sila lang una si Lindon. Paborito man gud niya ng anak si Lindon. Dali dayon, ma. Unya rami magsultinak. Kanang kamera. Mutawag rin ako si Papa ninyo. Kamo lang ulit pagkiksulti kang Papa ninyo, ha? Bisa mo itong ibato kong kumingaw sa mga bata. Dako na si Lindon. Teenager na. Huwag ka sila nahibawaan sa mga pangitabo na mo silang inahan. O gusto nga kong pagtuo nga gibrainwash nila ang mga bata. Nasayop ka lang, Wilma. Nasayop ka siya mong kibuhat. Sayop nga dili ko gud mapasaylo. Babe, kaya sa ganang gustong petsa og adlaw sa imong pag-uli din sa Pinas. Mingaw na kayo ko nimo. Ako po, babe. O magkagalang ko sa mando dali sa mga labaw. Matagtaoran pag tingali. Mao ba? Gimingaw na biya kayo ko nimo, babe. Tingbo talang niya ang gibatit ng kabingo, babe. Sige na, babe. Hapit na ang duty na ako. Bye. I love you. Love you more, babe. Amping ha. Bye. Mia? Kanindot ba yan ninyong paminahon nga nagsulti? Pulos mingaw. Pulos love you. Mama sad, uy. O pag hindi ka makasabot sa mong kahimtang ni Vic, ma. Hapit na biya ka magkaapo. Di pagyod ko hingpit nga mabati o kalipay, Mia. Hangtod nga di pa mo makasal niya ng Victor. Ma, Kung kimahal ka gyud niya, kung matinod-anon gyud siya nimo, sultihi nga magpakasal na mo mintras wa ka pa manganak. ma. Gihisgutan na namo ang bahin na anak, ma. O gipaminaw ko usab ang iyang side. Nakasabot ko. O sa hisabtan mo siyang bahin, nga di siya makapakasal nimo kay may mga anak na siya sa laing babae. Di man ka siya midyo. Di man ka siya kasadoan ng bayhana. Ma, dili lagi. Agi pasabot niya nako nga bisan kun og nakasal gyud ang tiayon. Nga dili na kini magkabuwag. Daghang mga panghitabo ngingon anak, ma, dili ba? Si Ma'am Rodriguez lang, buwag sa iyang bana. May anak siya sa iyang bana og naminyo na sab sa lain. Og may anak na sab. Grande pa kayong ilang kasal sa iyang bana pero sila hitabo. Nagkabuwag gyapon. Mo ni gipasabot ni Vic nako, ma. Nga bisan og kapila pa makasal, kung dili na magkasinabot magkabuwag yun. Og nagkasabot ko siyang giingon nako. Ang mahinungdanon nga malipayon mi sa mong pagpuyo o bansa umaabot na mong anak nga imong apo. Dili ba, ma? Para nako, Mia, sagrado gyud ang pagpuyo kung may bendisyon sa simbahan. Miyerkules ron.
karong birthday. Ang telepono, ako i-hang up. Di ko gustong manawag siya. Tuwa na sila sinang aling uban sa mga bata. I-hang up ko niya. Di na siya makakontak pa. Og di sab siya makahimo pagtawag sa akong cellphone. Dili may mo magkikita ko niya. Dili na pisag kanusa. Ay, sorry, Chito. Gusto na kong muli kay di mo. Oh, tuod. Ang gate sa silong. Ang nakumpultahan. Akong sirhan. Aron di siya makahigayon sa pagpakikita ako. Isiguro kong sirado ang gate. Unya ko na ablihi kung niya na sila sinang aling uban sa mga bata. Magkita lang unami sa usa ka dapit. Ug gikan dito, isuroy ko siya. Maigisabot kong daan dito sa Tops. Makauyon gid si Wilma dito. Kay overlooking ang mong talan-awon dito. Tawagon ko na siya sa landline. Muparking una ko. Wa man mo rin. Naguba ka? Uspo na ko. Oh, maugi hapon. Dili mahitabo nga naputlan sila. Kaya ako'y may bayad sa ilang bil. Nga naman. Nag-iilis ra ba siyang number ta? Ug dili ko siya matawag. Binuang kalakihara. Ako'y mahimo ani. Gawa sa pag-adto niya. Yun na. Uwa ka tuyuan niya nga. Dili ko siya makontak sa lanay. Posible. Posible nga maunay kipuhat niya. Pues, dili ni mahimo. Dili mahimo. Siya ray tuaron sa ila. Adtuon ko siya. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!